Good morning, Happy Church. Good morning sa itong mga kaigsuonan nga nasa itong mga panimalay karon maayong buntag. Thank God, it's Sunday! Yehey! O labi pa karon nga kanang it's fourth Sunday na of this month, May. O salamat sa Ginoo mapadayunon ta sa atong online church service. Gi-welcome po namo ang dunatay mga kaigsunan nga karon pa lang nga nakahimo pag-join ining online church service nato. Welcome kaayo. Salamat sa pagkigauban kanamo and ang Ginoo dunay buhaton kanatong tanan. Amen. So, before ta mo start, let us offer this into prayer. Let's pray. Father God, in the name of Jesus, we are so thankful, Lord God, for you are so good to us, Ginoo. Salamat, Lord, imuhang trabaho, Ginoo, dili maputol, Ginoo, but mapadayunon, Ginoo, sa mga lain-laing mga kahigayunan, Lord God, pamaagi, Lord. Salamat, Lord God, that, Lord, as we praise and worship you, Lord, as we come to you, oh God, let your glory, Lord, maabot ni ining dapita, Ginoo, mapuno mi, Ginoo, sa imong himaya, Lord. Labi na, Ginoo, sa mga kaigsunan namo, Lord, sa tagsa-tagsa kapanimalay. Salamat kay Lord God, nga Diyos ka, Ginoo, nga tinuod, buhi ka, Ginoo, sa among kinabuhi, Lord God, ug angayan ka, Ginoo, sa mo ang pagsimba, pagdaig, pagduol diha kanimo, Lord God, dalaygon nimo ngalan, sa ngalan ni Jesus, ang tanan mingog. Amen. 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 Salamat sa Ginoo. Let's come to the presence of God. Manindog tang tanan. Ahamang ka sa imuhang balay karon. I encourage you to join us in worshiping the Lord. Dili lang sa pag-awit, uban ang pagsaya o pagpakpak diha sa Ginoo. Alright, let's come to the presence of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, we come to you, Lord. Now is the time to worship. Now is the time to give your heart.
Lord Jesus. We sing holy to you, Lord. We lift your name that is above every name, Lord. No other name but you, Jesus. Hallelujah. Come on, just lift up your hands in the presence of God. Oh, begin to open your heart to the Holy Spirit this morning. Hallelujah, In the quiet, in the stillness, I know that you are God.
precious Lord. Come and touch us, Holy Spirit. Oh, we worship you, you alone, you alone. There's no one else like you, Lord. The one true living God. The God of yesterday, today, and forever, Lord. And we give you praise. We live to bring you praise, Lord. Come on, just bring praise to our God. Hallelujah. Hallelujah. Come on and give him praise. Come on and give him thanks for all that he has given you and for all that he is sa imuhang kinabuhi, igsoon. Hallelujah. We praise your name, Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Hi, it's giving time. You know, it is our great desire sa matag Kristohanon nga kana makahimo ta sa pagsimba diha sa paghatag. Amen. Ganahan kay taana nga makahatag ta labi na diha sa Ginoo kana ganing mohatag ta diha sa tao kanang feel it is our satisfaction ba sa tong kasing-kasing nga nakahimo ta pag-share sa uban. How about diri sa paghatag sa Ginoo? Giving our tithes and offering reflects a grateful heart. Doon na ba tayo kasing-kasing nga kanang mapasalamaton nga ang ato ang mga pagginahanglan gi-provide sa Ginoo, and this is our portion to give part diha sa Ginoo aron makahimo ta sa paghatag nga malipayon, no? And this is our opportunity nga to show God that He is the first in our lives. Himuon nato ang Ginoo nga first, una sa ato ang kinabuhi. Pag una sa atong kinabuhi, gani sa matag adlaw natong duol, maghuna-huna na dayon ta kasagaran, no? Nga amo duty ko karon, amo trabaho ko karon, magdali ko, di ba? Murag nahimong nauna nato, but the fruit of our labor, mo na siya nga atong paghatag must be the first nga ato ang mahimo diha atubangan sa Ginoo. Tithing and offering diha sa Ginoo is a reminder that God is a supplier. Supplier ba ang Ginoo diha sa inyong tagsa-tagsa, labi karon sa ato ang padayon nga pagpundo sa atong panimalay. But remember, ang Ginoo naga-supply ug maga-supply permi sa mga katawhan, labi na sa mga manggihatagon, labi manggani sa dili pa nakahimo sa paghatag. How much more? Ang blessing sa Ginoo is grabe kayo nga mo provide sa atua. Now this is the invitation diha sa Ginoo, no? To honor the Lord in Proverbs 3:9. Honor the Lord by making him an offering from the best of all that your land produces. If you do, your barns will be filled with grain, and you will have too much wine to store it all. No? Grabe, too much wine. Ang wine nag-symbolizes in any part sa tuang kinabuhi, sa tuang pagkinahanglan. Unsa man, iyahang blessing. Invitation na sa Ginoo to outpour or to pour out His blessing on us. No? Malipayon tang muhatag sa Ginoo tungod kay ang Dios una na ning hatag dinhi nato, no? Dili nato withhold ang unsay gipanalangin sa atua. When we give unto the Lord, grabe ang panalangin diha sa Ginoo. Nganuman kay iyaha man ang saad. You know, sometimes it is much easier to spend money on ourselves, dali ra gyud kaayo, than to give. But this time, himuon nimo matag kita nato, no? Matag ato ang naabot sa ato ang panarbohoan, sa ato ang financial nga bahin, sa ato ang
kinabuhi, mga naabot nato. This is our time nga ibalik nato unsay iya sa Ginoo, gihatag nato unsa kadakon sa atong kasing-kasing nga atong kanang ihatag, no? Kay nga naman, He is the source of everything. Source siya sa atoang kusog, sa atong talento, ug sa atoang kanang kadaadlaw nga ginabuhat, sa atoang trabaho. So if we seek to do His will, ang paghatag ba, will ba? Yes. Paghatag diha sa Ginoo sa atong tithes and offering, it is the will of God. And desire nato is to glorify God in our lives. So when we give, remember that God will give us more, no? And we will earn our riches in heaven. And that is the time that we will reach out to those in need. Amen. Time to give, igsoon. And before that, we will pray. Akong gihangyo ang tanan nga itong itaas ang ato ang tithes and offering. Father God, in the name of Jesus, we thank you, Lord God, for you are our supplier, Lord God. Your blessings, Lord, are on us, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong pagpanalangin, sa imong pag-provide, sa tanan mong pagkinahanglan, Lord God. Tanang abot, Ginoo, sa imong kinataan, Lord God. Mahimo pagyud, Ginoo, imuhang idoble, Ginoo. Lord God, salamat sa tanan, Ginoo, tungod kay Dios ka nga nagpasidungog sa amuang matag usa, Ginoo. When we give, Lord God, Lord, we open the gates, Ginoo, of heaven, Lord God, and you will pour out your blessings, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong mga katawhan nga manggihatagon, Lord God. Salamat kaayo, Lord God, imong panalangin dili mo labay nga mukawang, Ginoo. But Lord, imong panalangin, Lord God, mahimo na mong ma-enjoy, Lord God, because you are a God of giver, Ginoo. Thank you so much sa tanan imong gibuhat, Lord, kanamo, Lord God. Pagtagbo sa pagkinahanglan, maayong panglawas sa tanang area sa mong kinabuhi, Lord. Dalayon ni mong ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen. Let us give. Praise the Lord! Mayong buntag sa tanan, mga igsoon sa pagtuo, diha kang Kristo Jesus, sa tibuok kalibutan, mga viewers, o spiritual pamilya sa Happy Church, Pagadan City. Mga pangumusta sa inyong tanan, niining ikanapulo kadomingo sa atong online streaming. Tungod kay ni apata sa General Community Quarantine. Nganing buntaga, mao'y akong padayon nga sa pagampo, nga naamutanan sa himsog nga panlawas, natagbo ang tanang pagkinahanglan, ug nagtubo sa pagtuo diha ni Kristo. Karong buntaga, ang pulong sa Dios nga atong saluhan sa pagdawat, makaplagan sa Book of Ephesians, Episo Kapitulo 4, 1 ngadto sa 6. Apan before nako basahon ang pulong sa Ginoo, ayaw kalimot sa pag-comment, pag-share, pag-tag, ug pag-like, ug pag-subscribe sa atong YouTube channel, Happy Church Pagadan City. Akong tinguha nga kitang tanan maghiusa sa pagsimba kada alas 8 sa buntag sa Domingo. Pero kung dili gyud kalikayan nga dili ka kahatagan ang panahon, pwede rin gihapon ka mutan-aw sa atong YouTube channel Happy Church Pagadan City. Okay. Manindog ta alang sa pulong sa Dios. Ephesians chapter 4 verse 1 to 6, sorry. Ephesians chapter 4 verse 1 to 6. Basahon nako sa English, basahon po nako sa Bisaya. Kay murag naandan ni nako nga Bisaya, English dayon Bisaya. New Living Testament ta mga igsoon sa ato ang English nga pagbasa karon sa pulong sa Ginoo. Nagingon ang pulong sa Dios, Ephesians chapter 4 verse 1 to 6. Therefore, I, a prisoner for serving the Lord, beg you to lead a life worthy of your calling. For you have been called by God. Always be humble and gentle.
Be patient with each other, making allowance for each other's fault because of your love. Make every effort to keep yourselves united in the Spirit, binding yourselves together with peace. For there is one body and one Spirit, just as you have been called to one glorious hope for the future. There is one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all, in all, and living through all. Sa Bisaya, nagingon, busa ako nga binilanggo, tungod kay nag-alagad sa Ginoo, mag-awag kaninyo sa pagkinabuhi nga takos gayod, ingon nga mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop, pag mapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma sa usag-usa, pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamot aron mo tunay ang inyong panagiusa, nga hinatag sa Espiritu, diya sa pakigdait nga nagbugos kaninyo. May usa lamang kalawas o usa ka Espiritu, ingon nga'y mausa lamang kapag laom, ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao. Siya mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Amen. Magampo ta mga igsoon. Amahan nga langit nun, daghang kaayong salamat sa imong mensahe karong buntaga sa matag usa kanamo. Kanamong mga tinawag, kanamong mga katawhan nga nakaabot sa pagtuo diha kanimo. Ug bisan pa sa mga kaigsuonan nga karon pa Ginoo na imbitar aron mahimong makakauban namo karon sa pagsimba. Lord, daghan pa kang mga tawo nga angay imong gitawag pero wala pa makaabot sa pagtuo. Among pagampo karong buntaga Ginoo, tibok kalibutan o Dios, mahimong makabaton o makadungog sa imong pulong, makabaton sa pagtuo o makabaton og personal nga relasyon uban kanimo, pinaagi kang Ginoong Hesus. Dalaygon ka o Dios, salamat kay mo sa imong pahimangno kanamo, ingon nga imong mga katawhan, pinagi sa imong pulong, mahatagan mig direksyon, mahatagan mig insaktong Ginoo nga paagi sa pagkinabuhi, kanang takos ingon nga mga tinawag. Kanimo lamang ang may kadungganan, samtang itugyan namo diha kanimo sa imong balang presensya, pinagi sa gahom sa imong espiritu, ang imong pulong karong buntaga. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan maingog, Amen. Dinhi sa chapter 4, naghimog conclusion si Paul sa iyang sulat sa taga-Episo, mga magtotoo, diin sa mga nangagaging verses ani 1, 2 ug 3 sa Ephesians, gipadayag ni Paul or Pablo ang katungod nga gipiyal kaniya sa Dios pinaagi sa pagmantala sa maayong balita dinhi kanatong mga hintel o mga dili Hudiyo. Nga ang tibuok laraw sa Dios sa kaluwasan mahitabo dili lang sa mga Hudiyo kundi kanato usab nga mga hintel or mga dili Hudiyo. Matod pa sa pulong sa Ginoo sa Ephesians chapter 2 verse 17 to 19. Episo kapitulo 2 17 ngadto sa 19. Busa miani si Kristo ug gisangyaw ang maayong balita sa pakigdait alang sa tanan kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan Hudiyo ug dili Hudiyo makaduol sa amahan diha sa usa ka espiritu. Busa kamong mga dili Hudiyo dili na mga langyaw ug mga dumudoong kundi mga kauban na sa katawhan sa Dios ug mga sakop na sa iyang banay. Igsoon ko diha sa Dios, kung doon na may alagad sa Dios nga naghago pag-ayo aron ang mensahe sa gugma sa Dios pinaagi ni Kristo moabot kanato. Kana mao si Pablo or si Paul. Siya ang apostol sa mga hintel or mga dili Hudiyo. Salamat usab sa mga tao nga nagmatinud-anon gikan ni Paul hangtod karon. Basin ikaw ni or ako ni nga nagpagamit o magpagamit pa sa bulaton sa Ginoo. Aron ipaabot ang maayong balita, mahitungod ni Kristo, aron dili lamang ikaw ug ako ang makabig sa pagtuo kaniya, kung dili, kung mahimo ang tanan makadungog og motuo og maluwas.
Karong buntaga dunay mga importante kaayo nga napamalandong nako niining kapitulo 4 sa Episo gisugdan sa bersikulo 1. Naadagkang kayo kong napamalandong ani nga nakahatag ni og dugang kanang somewhat kaisog og kanang paghatod nato sa tawag sa Dios atong kinabuhi. Magiskot ko diri mga igsoon o mga butang nga importante kayo nga mahibalaan nato or madunggan nato karong buntaga. Una sa tanan, ang pagpailaila ni Paul sa iyang kaugalingon. Ang pagpailaila ni Pablo or Paul sa iyang kaugalingon. Mingon siya sa verse 1a, I, Paul, prisoner for serving the Lord. Balikon ako, ang pagpailaila ni Pablo or Paul sa iyang kaugalingon, mingon siya, I, Paul, prisoner for serving the Lord. Ikaw ug ako kaha, kung magpaila ka sa imong kaugalingon, unsa kaha ang masulti nato? Basin atong ipaila ang atong nakabot sa kalibutan. Example, basin og naay mo ingon magpaila-ila, I am an accountant, I am a lawyer, I am a doctor, I am a student, I am a housewife, ug uban pa. But si Pablo or si Paul, nagpaila siyang kaugalingon, I, Paul, prisoner for serving the Lord. Samtang namalandong ko niining pagpaila ni Pablo sa iyang kaugalingon, nasabtan ako nga gipabati sa ato ni Pablo ang bili nga naabtan niya aron ang pulong sa Dios moabot sa mga tawo sa iyang panahon. Aron ang makadungog bisan pa sa atong panahon karon moabot ang pagtuo og maluwas. Prisuhan ang iyang naabtan. Sa mga prisuhan karon sa Pilipinas, naakahay kaso nga napriso tungod kay nagwali sa maayong balita, murag wala. Kinsay naa sa prisuhan? Nakapatay, nangawat, nagdroga, namaligyag droga, nang rape, ug uban pang mga kaso. Why? Kay sa atong nasod, gawas nun tang muwali, gawas nun tang mopaambit sa gugma sa Dios. Sa mga nasod hinoon nga gidili, sama sa China, sama sa North Korea, na mga pastor, mga leader, missionary, miagi usab sama sa nagian ni Pablo, na priso kay nagwali sa maayong balita. Serving the Lord. Busa hagit, kaayo ni para kanato, nga niata sa nasod, nga wala pugni ang pagwali mahitungod kang Hesukristo. Walay mo priso nato kung mo share ta, mo paambit ta sa uban, may tungod sa atong kasinatian, diha kang Hesukristo. So, kung nagpagamit ka, padayon igsoon. Kung wala pa, sugdi pag-share. Samtang adlawan pa, samtang naapatay freedom to preach Jesus sa atong nasod. Base makapangutana ka, why si Pablo miabot niana nga kahimtang sa iyang pagpagamit sa bulaton sa Dios? Na priso for serving the Lord. Ngano? Akong napamalandong nga ang kinabuhi ni Pablo 100% gihalad para kang Kristo ug sa maayong balita. Mao na iyang pagpili sa dihang na enkwentro niya si Jesus sa personal nga paagi. To love Jesus and to serve Him. Kabalo siya unsa katinuod ang kaluwasan, ang grasya sa Dios, ang pasaylo sa Dios, ang kabag-uhan sa Dios sa iyang kinabuhi. Ngani miingon siya sa Pilipos kapitulo 3 versikulo 8. Pilipos 3:8. Dugang paniana, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kaybalo mahitungod ni Kristo Jesus. Nga akong Ginoo nga labaw pakaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan ug giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Praise God.
unsa ka komitado nga alagad sa Dios. Sa pagwali niya sa pulong sa Ginoo, nag-ingon siya diha sa Roma Kapitulo 1, versikulo 16. Roma 1:16. Dili ko ikaulaw ang may balita, kay kini mao ang gahom sa Dios. Aron pagluwas sa tanang mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Ngani nagdeklarar si Pablo diha sa Pilipos 1:21. Pilipos 1:21. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon maghatag og dugang kabulahanan. Igsoon nining buntaga, unsa may imong commitment sa imong relasyon sa Dios pinagi kang Ginoo sa Kristo. Ug sa maayong balita, sa dihang na-encounter nimo siya. Dili siguro ta kaabot sa passion, sa ilabihang paghigugma nga nabatunan ni Pablo diya sa iyang relasyon kang Kristo ug sa maayong balita. Apan akong pag-ampo, madasig ta sa mga tao nga sama kaniya. Nga gihatagan og dakong bili ang relasyon sa Dios ug ang pagpagamit aron ang gugma sa Dios moabot sa uban. Hilabihan ang paghago ni Apostol Pablo alang sa maayong balita. Bisa na priso siya, ang iyang baba wala mapriso. Busa ang iyahang kahangawa para kanatong nakadawat sa maayong balita, makabinipisyo sa iyang mga sulat. Sa pagpahimangno, sa panambagon, sa paghatag kanatog direksyon sa atong kinabuhi uban ni Kristo. Ikaduha nga isgutan ako karong buntaga, ang iyang concern, ang iyang kahangawa ani nga sulat alang kanatong tanan nga mga magtotoo ni Kristo. Nga gigamit niya ang pulong. Number 2, hisgutan ako, ang pangamuyo ni Pablo. Ang pangamuyo ni Pablo. Sa verse 1b, mingon siya, I beg you. Balikon ako. Mingon siya, I beg you. Gitanaw nako ang word nga beg, buot pasabot, ask earnestly, to require as necessary as possible. Buhaton kung posible. Importante kaayo. Iyang gipangayo nga masibuton. Kini nga concern ni Pablo. Ang usa ka tawo nga naghago pag-ayo, alang sa usa ka katuyuan, nagtinguha nga ngiyang paghago, dili mo labay nga kawang. Makaamin ba ka ana igsoon? Nga hatagan sa og dakong bili sa nakadawat niini. Nga naay something worth ang resulta. Pananglitan, ginikanan sa pagpaeskwela sa iyang anak. Naghago, nagtrabaho sa laing nasod. Unsa iyang expectation nga iyang anak magtininuod, makahuman, dayon makatrabaho, or siguro makatabang na pod sa iyang ginikanan. Another example is ang mag-uuma. Ang mag-uuma nga naghago, pag-ayo, diya sa pagtanom, nag-expect gayud siya, ug ani. Disappointing kaayo, makasusubo kaayo sa usa nga naghago nga makakita ug makasinati sa negatibo nga resulta. Kabalo ko nga naka-experience niini. Maoy concern ni Pablo nga ang mga tawo nga iyang giwalihan naluwas gidisipulo nga unta makahatag og dakong bili sa ilang nadawat nga si Kristo. Makahatag untag 100%. Pagtugyan, pagigugma, pagsugot, o pagkinabuhi. Pagpagamit to serve the cause of Christ. Busa gigamit niya ang pulong, beg you. Kang kinsa man siya nangamuyo. Hisgutan ako ang ikatulo kapunto sa mga tinawag. Ikatulo, gitawag ta. We are called by God. Verse 1, nagaingon ang pulong sa Diyos, sumpay ni sa declaration ni Paul, I, Paul, prisoner in serving the Lord, beg you, called by God, mga gitawag sa Diyos. Kinsa maning mga tinawag,
kinsa maning gitawag sa Dios, mga tao ni Hudiyo ug dili Hudiyo, asa mang dapit sa kalibutan nagpuyo. Unsa mang rasa o kahimtang sa kinabuhi, nakadungog sa maing balita mahitungod sa gugma, kaluwasan sa Dios pinagi kang Kristo Jesus. Gihatagan og pagtuo sa Espiritu sa Dios og mitubag sa pagtuo pagdawat ni Jesus nga Ginoo ug manluluwas. Ikaw ni og ako igsoon. Ug sa mga tao pa nga tawgon sa Dios pinagi sa balang espiritu aron makadungog ug makaabot sa pagtuo diha kang Jesus. Busa kung naakakaron sa pagtuo sa Dios, sa personal nga paagi, pinaagi kang Jesus, ayaw pagduha-duha, you are called by God. Gitawag ka sa Dios. Pagka dinasig igsoon, to kay dili tao ang nagtawag kanimo. Dili pod tanan. Gitawag mitubag. Salamat kay ikaw mituo og midawat. Aron makabaton ka og relasyon uban kaniya. Dili gani ikaw ang nag-initiate. Dili gani ikaw ang mimog unyang tikang, kung dili ang Diyos mismo. What a privilege to be called by God. Amen? Sa tinawanon nga sinultihan, nakasinati ta nga tawgon sa usa ka katuyuan. Siguro tawgon ka kay suguon. Tawgon ka kay hatagan kag buluhaton. Tawgon ka kay hatagan kag responsibilidad. But kita, unsa man ang pagtawag sa Dios kanato? Mag-iskot ko dirig pipila sa tawag sa Dios sa atong kinabuhi. Akong pag-ampo karong buntaga, dawaton ni nimo, kinabuhion nimo. Musugot kag dili, ang pulong sa Dios may confirm ikaw tinawag sa Dios. Number 1, you are called to belong to Jesus Christ. Balikon ako, called to belong to Jesus Christ. Roma Kapitulo 1, versikulo 5 ngadto sa 6, nagingon ang pulong sa Dios, through Christ, God has given us the privilege and authority as apostles to tell Gentiles everywhere where God has done what God has done for them, so that they will believe and obey Him, bringing glory to His name. And you are included among those Gentiles who have been called to belong to Jesus Christ. Wow! Thank you, God. Gipanag-iya ka sa Diyos. Kung mingon ka belong, but pasabot, gipanag-iya. Gihimong, sa lain nga kuan, mulag lain nga simultihan is, nahimong property. Igsoon iya ka sa Diyos. Walang ka, gipili, gitawag ka sa Diyos. Nagingon ang John 17:10, John 17:10, all who are mine belong to you. And you have given them to me, so they will bring me glory. Mingon si Jesus ayang langit ngon amahan, tanan nga imong gihatag kanako, imo akong amahan. Imo silang gihatag nga ri kanako. Dili day kita ang nagpili nga mahimo tang tawgon sa Dios. Ang Dios mismo ang nagtawag kanato. Unsa kada kong pribilehiyo nimo igsoon, tinawag sa Dios. Ikaduha, you are called to come to Him. Called to come to Him. Mark chapter 1 verse 17, Jesus called out to them sa pipila ka mga tinunan, nahimong tinunan niya sa pagsugod niya sa ministeryo. Mingon siya, come, follow me, and I will show you how to fish for people. Gitawag niya si Simon, tawag niya ang una nga mga disipulo. Kani nga pagtawag sa Dios nato is to have an intimate relationship with Him. Gitawag ta sa Dios aron makabatuntag. Di lang relasyon, kundi suod nga relasyon uban kaniya. Ug musunod sa iyang gipanudlo. Mahimong disipulo niya. Ug sa diyang mahimong disipulo, magamit ta sa dako niyang buluhaton. Igsoon, you are called to come to Him. Ayaw ni usiki nga kay gayunan nga gihatag sa Dios nimo. Hatagig panahon nga maugmad ang imong personal nga relasyon uban kaniya.
Ikatulo, you are called to share His eternal glory. Called to share His eternal glory. 1 Peter chapter 5 verse 10. 1 Peter chapter 5 verse 10. In His kindness, God called you to share in His eternal glory by means of Christ Jesus. So after you have suffered a little while, I will restore, support, and strengthen you, and He will place you on a firm foundation. Hallelujah. God shared His life to us through Jesus. Yang gipaambit ang yang kinabuhi kanato pinagi kang Jesus. Kung nahinumduman na to sa sinugdan, sa pagbuhat sa Diyos sa kalibutan, iyahang kinabuhi, iyang gihuyop sa unang tao nga mo si Adan. O kana nga mo kinabuhi, naputol na tungod sa sala. Apan, ma-restore na, mabalik na sa dihang si Kristo na dawat na to sa atong kinabuhi. O giila na to siyang Ginoo sa atong kinabuhi. Iyang gipaambit ka na to ang iyang kinabuhi. Unsa di ang kinabuhi sa Dios? Ang kinabuhi sa Dios is eternal. Eternal life. Kita, we were dead to sin. Wala pa si Kristo nung kinabuhi. Wala ta aning eternal life. But because of Christ's love and atonement, iyahatang gibayran, gipulihan, aron sa diyang nakadungog ta sa maayong balita, mituo, midawat, ingon ang Bible, kabaton tag kinabuhing walay katapusan. Familiar na kayo nga pulong sa Diyos. The heart of the Bible, John 3:16, for God so loved the world, in NLT version, for this is how God loved the world. He gave His one and only Son so that everyone who believes in Him will not perish but have eternal life. Igsoon, God share His eternal glory to you. Tungod sa iyang pagtawag, iyang tawag sa imong kinabuhi. Ikaw pat, you are called to live in peace. Number 4, called to live in peace. Colossians chapter 3 verse 15. Colossians 3:15. And let the peace that comes from Christ rule in your hearts. For as members of one body, you are called to live in peace and always be thankful. Ang kalinaw nga iya sa Dios naa sa atong sulod. Dili ni masabtan apan masinati. Ug ang tao nga nay kalinaw mohatod ni sa mapasalamaton nga kinaiya. Ang tao lang nga nakabatog kalinaw sa Dios, mao ray nakabaton sa kalinaw nga wala ma-experience sa kalibutan. Inaana ka gitawag igsoon, gitawag ka to live in peace. Ikalima, you are called to freedom. You are called to freedom. Galatians chapter 5 verse 8. It certainly isn't God, for He is the one who called you to freedom. Ang Diyos ang nagtawag nato sa kagawasan. Kagawasan sa sala o kagawasan sa atong daan nga pagkinabuhi. Kay kung wala pa ang gibuhat ni Jesus dito sa cross, mga igsoon, bandage gihapon ta sa sala ug sa butang sa karaan natong kinabuhi. But salamat sa Dios sa dihang miabot ang pagtuo nato. Natagan tagkagawasan sa Dios. Kagalisod kaayo ang mahimong gapos sa sala. Torture ang sala. Torture ang daang kinabuhi. Kapoy hago. Salamat sa freedom sa Dios. Gitawag ta for freedom, and I experienced that personally sa akong kinabuhi. And that freedom, muhatod na to serve God, to worship Him in spirit and on truth. Freedom to love the Lord, kagawasan sa pag-ilakan niya sa personal nga pagi. Ikaunom nga katawag sa Dios atua, we are called to live a holy life. Called to live a holy lives. Gitawag ta aron magkinabuhi sa balaan nga pagkinabuhi. 1 Thessalonians chapter 4 verse 7. 1
1 Thessalonians 4:7. God has called us to live holy lives, not impure lives. Receive it, igsoon. Giluwas ta sa Diyos, gitawag ta sa Diyos, kinanglan masabta na to. Nga atong kinabuhi, ipalahi na to. Palahi na to sa pattern sa kalibutan. Ang paagi sa itong makinabuhi, lahi na karon. Kung yung kagbalaan, bot pasabot, separate. Na-separate ka sa sala, aron mahimo kang galamiton sa balaang buluhaton sa Diyos. Ipalain ang imong kaugalingon alang sa kahimayaan sa Diyos. You are called to live a holy lives. Number 7, second to the last. Called to glorious hope in the future. You are called to a glorious hope in the future. Ephesians chapter 4 verse 4. Nagingon ang pulong sa Ginoo. For there is one body and one spirit, just as you've been called to one glorious hope for the future. Kini nga paglaom nga gihatag sa Dios nato. Di lang ni pagtuo kundi kani nga pagtuo mohatod nato. Sa paglaom nga mahitabo gayud ang andam sa Dios kanato. We have a future, a hope in the future. Kung nagingon ang Ginoo ang puyon ta sa langit, makapuyo ta diha sa iyang giandam. Unsa iyahang gipromise ato ang. Di lang na taman na sa ato ang huna-huna igsoon. Kung dili, tuhi, mahitabo na. For we are called to a glorious hope in the future. Daghang mga tao, mayroon sila nga wala na sila future. Kailang ginauna, pakya sila sa pag-eskwela, pakya sila sa trabaho. Ang ilang future nga ginauna is karon dire sa kalibutan. But salamat sa Diyos, ang atong tawag is not only in this world, but we are called to a glorious hope in the future. Mas bright pa sa pagsubang sa adlaw ang atong ugma. Di na ko mahulagway o dili na ko mag-picture ang giandam sa Diyos na to. Kanato, so padayon igsoon sa pagtuo. Padayon ingon nga pagkatinawag. And the last, you are called out of darkness into His marvelous light. You are called out of darkness into His marvelous light. Nagingon ang 1 Peter chapter 2 verse 9. 1 Peter chapter 2 verse 9. But you are not like that, for you are a chosen people. You are a royal priest, a holy nation, God's very own possession. As a result, you can show others the goodness of God. For He called you out of darkness into His wonderful light. Ha, kay bulungan kayo ang Diyos igsoon. Wa siguro nimo huna-huna sa imong kaugalingon. Maabot ka ani nga kahimtang sa imong kinabuhi. Nag-enjoy ka sa kahayag sa Diyos. Yes, igsoon ko sa Ginoo. Di lang tangidawag, ingon ang pulong sa Ginoo, you are chosen, a royal priesthood, a holy nation, God's own possession. Giangkon ta sa Diyos. Ang kuno nato ang Diyos. Hallelujah. Ang kuna siya sa imong kinabuhi. Himuha siyang Lord sa imong kinabuhi. Dakan pa kaayong gisulti sa pulong sa Ginoo. May tungod sa tawag niya kanato. Pipila lang ang akong nahisgutan. Search the scripture. Aron mahibalaan nimo ang tawag sa Dios sa dihang miabot nimo ang pagtuo kaniya. Mao na nga sa samang bersikulo. Gihapon diha gyud ko natangkong sa verse 1. Ang pangayong muyo ni Pablo alang sa matag usa kanato nga mga tinawag. Muna ang iyahang pagpadayag ingon ng mga tinawag sa Diyos. Number 4 nga isgutan nako. Our part as called ones. Unsa may parte nato? Unsa may kinaiya nato ingon mga tinawag sa Diyos. Verse 1 gihapon B. Mauni ang
gipadayag sa pulong sa Ginoo pinaagi ni Apostol Pablo. Ingon nga mga called ones, lead a life worthy of the calling. Pag kinabuhi o kinabuhi nga angayan sa tawag, praise God. Hallelujah. Kung may kag lead a life, may kag lead, but pasabot leader ka. Means giya ka. Especially, no, going advance. Nag-una ka sa uban. Siguro sa imong pamilya, ikaw ang naluwas. Nag-lead ka. Siguro sa imong eskwelahan, ikaw pa ang nakaabot sa pagtuo. Mulid ka. Sa usa ka kinabuhi, nga angayan, ingon nga tinawag. Leader ka. Leader ka. Ingon ang pulong, worthy, but pasabot, honorable, value. Lead a life worthy. Mahimo kang pangulo, or but pasabot mo giya ka sa uban, or imong kinabuhi, nahimong makita, or mahimong giya sa uban, sa kakinabuhi ang angayan, tungod sa imong pagkatinawag. Pagkabulahan na to, mga igsoon, mga tinawag sa Diyos, pinagi ni Jesus. Apan doon na tayo kaakuhan nga dili lamang makaibalo sa katungod nga naka na to, ingon nga tinawag, kung dili na atay angay nga buhaton. Di siguro nako ni matawag nga responsibility, but siguro ni marisulta ni kung tinuod gyud nimong gidawat ang imong pagkatinawag. Unsa man ni kinabuhion nato ang maong privilege. Put it into action. Ilaban na sa atong relasyon ing sakop sa pamilya sa Dios. To kay unsa man ang atong relasyon sa usa, mahimo ning testimonyo para sa uban nga wala pa diha kang Kristo. Kita ang mahimong mag-una kung hisgutan ang matarong nga buhat. Ang papangamuyo nga gipabot ni Pablo nga ni kanato, sama ra nga nag-ingon ang pulong sa Dios. Nga aron dili makawang ang pagpanghago sa mga tao nga gigamit sa Dios, kinabuhion nato ang kinabuhi nga angayan. Ingon nga mga tinawag. Aron ukaw ako mahimong confirmation sa ato ang pagkatinawag. Philippians chapter 1 verse 27. Philippians chapter 1 verse 27. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Above all, you must live as citizens of heaven, conducting yourselves in a manner worthy of the good news about Christ. Then whether I come and see you again or only hear about you, I will know that you are standing together with one spirit and one purpose, fighting together for the faith, which is the good news. Igsoon ang kalibutan karon, krisis dili lang sa pagkaon, krisis igsoon sa pagbati, krisis sa ekonomiya, krisis sa emosyon. Samtang magtanaw ko sa news, daw akong pagbati, di na ako ma-describe. Wala ko'y mabuhat. Mga tao sa lain-laing lugar, lain-laing ang pagkinahanglan. Daghan na nagbagulbol, daghan nang express ilang suffering, daghan kayong mga reklamo, daghan kayong mga diskontento. But salamat sa Diyos. Gitambagan ta sa pulong sa Diyos. Ingon ang pulong sa Ginoo. Above all, labaw sa tanan. Labaw sa tanan nga krisis nga itong gatubang. Noon, yes, wala dili napektaran. We all experience aning tanan. Siguro waka maglisod sa imong pagkaon. Waka maglisod sa ato ang panginabuhi. But one way or another, apektado ta. Bisan pa ito magsuon nga wala na ito ma-reach out. Unsay ilahang karon nga krisis nga gatubang. Pero dili na mao'y rason nga musabay ta sa batasan sa kalibutan. We must live as citizens of heaven.
live as citizens of heaven. Mga langit nun nga mga binuhat. Mingon ang pulong sa conducting yourselves in a manner worthy. Ang atong pamatasan, atong gawi. Nga himong, angayan ba? Ug sa bisti pa na, angayan ka sa imong gisuot. Angayan ka ingon nga tinawag. Anyay mga kinaiya nga angay natong butunan sa usag-usa, ingon nga mga tinawag. Nga takos ingon nga mga tinawag. Sa verse 2 sa chapter 4, una sa tanan, letter A, verse 2, ingon ang pulong sa Diyos, always be humble. Humble sa Bisaya, paubsanon. Humble and gentle. Gentle is huyo. Sa New Living Testament, ingon ang pulong sa Diyos, always be humble and gentle. Sa NIV, nagingon, be completely humble and gentle. Completely. Always. Unsa man circumstansya, unsa man ang atong gatubang, unsa man ang kagayunan nga naata, negatibo, positibo. Ang pulong sa Diyos, dili mausab. Always. Completely. Pagka mapabsanon og huyo, dili pot masabot, padaog-daog na lang ta. Kung dili, mo ni pag-isip sa uban nga mas maayo kaysa kanato. Filipos chapter 2 verse 3. Nagyon ang pulong sa Ginoo. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan. Usa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubusin noon kamo, isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Dili na nato mahimo nga kinaiya kung dili nato ugmaron ang atong relasyon sa ka Dios nga mapaubsanon ug huyo. Matod pa niya dunay usa ka pahina sa Biblia ngayon siya, learn of me for I'm gentle and meek. Praise God. Ang atong gisunod nga Dios paubsanon huyo. Iyahang pag-ani sa kalibutan, wala niya lingkore ang harianon nga pagdumala. He humbled himself and became a servant. Igsoon, nag-warning ang Matthew chapter 23 verse 12. Matthew 23 verse 12. Ang magpataas sa iyang kagalingon, ipaubos. Ug ang magpaubos, ipataas. Pagkadalaygon, nga kinaiya, nga gusto sa Diyos, may tabo, dinhi ka na to. Be under sa kinaiya, ingon nga mga tinawag. Verse 2b, be patient with others, making allowance for each other's fault because of your love. Hallelujah. Balikon ako, be patient with others, making allowance for each other's fault because of your love. Praise God. Colossians chapter 3 verse 13. Colossians 3 verse 13. Make allowance for each other's fault. Each other's faults. Forgive anyone who offend you. Remember, the Lord forgave you. You must forgive others. Walay perfect nga spiritual family. Kabalutaan na igsoon. Lahi po ang atong pagtubo diha sa Ginoo. Busa batunan nato kining maong kinaiya. Ako ug ikaw, kitang tanan, na ay mga kaluyahon. Ang pandili ini maoy makapabungkag nato. Makapalayo nato sa isag isa. Ingon nga igsuon diha kang Kristo. Ang pagpangayo og pasaylo og paghatag og pasaylo, desisyon nga buhaton nato tungod kang Kristo. Sa mga gipasaylo ta sa daghan natong mga sala, sa dihang mga itagpasaylo, the same pod atong buhaton sa usag-usa. Letter C, verse 3.
Make every effort to keep yourselves united in the Spirit through the bond of peace. Baliko na ako, verse 3. Make every effort to keep yourself united in the Spirit through the bond of peace. 1 Peter chapter 3 verse 8. 1 Peter 3 verse 8. Finally, all of you should be one mind. Sympathize each other. Love each other as brothers and sisters. Be tender-hearted and keep a humble attitude. Atong nahibalaan, ang Kristohanon, ang Christians, as an spiritual community. Ang atong pagkatinawag, ang atong pagkakristohanon, wala ta mag-inusara. We are a family. Community ta, spiritual community ta. Gitawag ta sa Ginoo to lead. Aron ang mga tao makaila sa Dios. Pinaagi usab sa atong pagkahiusa. Nagdasig ang pulong sa Ginoo diri. Mausata sa huna-huna. Mausata sa magsimpatize sa usa. Umuing ka musimpatize ta sa usa. Siguro naay mga butanga, naay mga kaigsuonan nga angay natong duyugan sa ilang naa sila sa pagsulay, na sila sa balatian. Napoy giskutan ko diri nga love each other as brothers and sisters. Kani mga kinaiya nga gusto sa Ginoo mahimong ebidensya sa atong pagkatinawag. Paghimaya ni sa Dios igsoon aron ang wala makaila sa Dios sa personal nga paagi. Makakita sa panagiusa nato tungod sa gugma sa Dios. Ug mga igsoon, madani sila diha usab sa pag-ila kang Ginoo Kristo. Sa katapusan, hallelujah. Napanalanginan baka, nakadawat baka karong buntaga. Katapusan, mayngon ko nimo. Wala man tud ta magkitaay sa usa-usa. Pero wala ta makulong sa usa ka building. Kay we are the church. Kita ang iglesia sa buhi nga Dios. So igsoon, padayuno nato ang kinabuhi nga takos ingon nga mga tinawag. Padayuno nato ang pangamuyo ni Apostol Pablo, dili mo labay nga kawang, nga hangtod karon 2020 onward, nakaani pa siya sa iyang gipugas. Ang atong buutan nga Dios, dili lamang magtagbo sa natong mga pagkinahanglan ug maghatag natog maayong panglawas, kundili magpadayon siya paghiusa ka nato diha si ang gugma. Amen, mga igsoon. Praise God, hallelujah. Baliko nako akong pagampo. Ang pulong sa Ginoo, di lang kinabuhi nato, kundili i-aplikar nato. I-aplikar nato atong pangayuan sa Ginoo nga kining pangamuyo na Apostol Paul na priso tungod sa pagwali sa aming balita aron ang katawan sa Dios nga giusa diya sa pagtuo igsoon mo lead nining katapusang kapanahonan. Mulid ta diya sa social media, diya sa atong pag-response diya sa atong kung naman kay Twitter o sa panang account mo diya sa Facebook, mahimo tang mulid. Dili ta mahimong mga tao nga mo appeal sa bulhog sa mga tao sa kalibutan. Igsoon, gigugma mo nako diha kang Kristo. Paabot nako mapag-ampo nako diha kaninyo nga one day mahumaning nga krisis magkitaay na putag usak-usa bisa dili to ta makumustahay ug dili ta makahag sa usak-usa bisa na lang thumbs up ta unsa man atong aksyon basta magkitaay ta sa usa. Miss na mo na akong tanan. Salamat kaayo sa gugma sa Ginoo. Bisan pa sa mga kaigsuonan nga nasa ubang nasod, tanan nga nag-view nato sa lain-laing mga lugar. Ang gugma sa Dios padayon mabati nato. Wala ta pasagdi sa Dios. Ang Dios nagakontrolar sa tanan. Dalaygon ang iyang balaan nga ngalan. Manindog ta alang sa pagtapo sa pulong sa Ginoo.
Hallelujah. Thank you, God. Salamat kay Amahan nga langit nun. Akong gipaabot ang imong mensahe. Nga imong gihatag ka nako para saluan na mo sa matag usa. Thank you kayo, Lord. I know unsa imong gipugas. Oh God, maabot ang ani. Sa di maabot ang pagtuo, doon ay response. Akong pagkampo o Diyos, padayon ming malig-on ning katapusang kapanahonan. Kabalumi nga dili na ni sayon ang among panahon nga among nabuhi ni. Kundili Ginoo, lisod kaayo para sa mga tao sa kalibutan. Pero alam ka namo, naa ka, bato nga ligon, naa ka nga among kadangpan, naa ka nga dalangpanan sa tanang panahon. Makasalig mi sa tanang panahon, makatawag sa tanang panahon. Busa Lord, padayon namo nga ma-encourage me, padayon sa imong pulong. Padayon ming magtubo, Lord, bisan nami sa quarantine. Magtubo diha sa among relasyon kanimo ug lison sa usag-usa. Dalaygon imong ngalan. Thank you for the power of your word. In Jesus' name, amen ug amen. Dalaygon ang Diyos igsoon. Kung naaman ka, nagkauban ka na mo sa pagtanaw aning online nga pagsimba, dili aksidente, nakauban ka. Kung dili, dugay na kang gitawag sa Diyos. Daghang kayong tinawag ang Diyos apan wala pa makadungog sa iyong pulong. Ug karon bulahan kay ka, kay nakadungog ka karon sa pulong sa Ginoo. Ayaw usiki na igsoon. Ako ning giila nga usani ka takong privilege nimo. Makahibalo ka. Nagigugma ka sa Dios. Pahibalo sa Dios sa imuhang gigugma ka niya. Humanan niya gibayran ang tanan nimo mga sala. Ang imo na lang buhaton. Mutuo. Mudawat sa pasaylong. Mudawat ka niya. Ginuog manuluwas. Dalaygon ang yangalan. Karon na imong time. I know nga ready na kaigsoon. Simple ra kaayo ang pagdawat. Ingon nga tinawag. It's a simple prayer. Tuuhi lang kini nga pag-ampo. Himuan ni imong personal nga pag-ampo. Sa pagdawat na Jesus na Ginoo manuluwas. Karong buntaga, ma-confirm ang imong pagka tinawag. Palihog lang kog piyong sa imong mata and just sabat lang ani nga simple nga prayer. Tuuhi dawata. Ready na kaigsoon sabat ani. Ginoong Jesus, daghang salamat sa imong pagigugma kanako. Mituo ko nga imo nang gibayran ang tanan akong mga sala. Pasaylo ako sa tanang sala na akong nabuhat at tubangan nimo. Ginoong Jesus, pinagi sa pagtuo, gidawat nako tibuok pasaylo. Akong giablihan ang akong kasing-kasing. Ako kang gidawat ingon nga personal manluluwas o Ginoo sa akong kinabuhi. Inagis pagtuo, Ginoong Jesus, akong gidawat ang akong pagka-tinawag. Amen. Hallelujah. Simple prayer, kung imo tong giampo, ban ang pagtuo. Igsoon, usa na ka, kauban na ka na mo, mga tinawag sa Diyos. Before kumampo nimo, dasigon ka nako sa pagbasa sa Biblia. Sa Biblia, sa diyang imong basahon ang Biblia, imong mailhan kung kinsa si Jesus Christ o ang iyang pagtulunan. Sa personal nga paagi, matudluan kaniya sa imong pagsunod kaniya. Kaduha, kung mobalik na ang pisikal nga panagtigom, imbitado ka na mo, tibuok nimong pamilya, makauban na mo
sa panagtigom kada Domingo. Tulo ka services ang ato ang panagtigom diri, alas 6, alas 9, ug alas 6 sa gabi. And boto kabalo sa ato schedule siguro di ay paghuman sa quarantine, muhatag lang tag prior notice sa to Dayon ikatulo mobalik ng panagtigom. Doon na tayo gagmay panagtigom nga maong cell group. O encourage ka na ako, no? Nga mo reach out ka na mo, pwede ka na mo text na amantay butang na mo ang cellphone number diha kung kinsa itong ma-reach out nimo kung doon na kay ipaampo, no? Doon ay mga prayer request. Mahimo kang makapadala na mo og prayer request. Ato ning tabangan sa pag-ampo tungod kay kabaluta ang Dios mo tubag sa pag-ampo. Amen. So, magampo ko nimo igsoon, matagusan nato nga nidawat kang Kristo. Amahan, salamat sa tanang midawat nimo mituo kanimo. Lord, akong gi-release ang imuhang panalangin nila. Panalangin nga langit nun, gikan nimo kaalam, kahibalo. Lord, nga makapadayon sila, mutubo sila di kanimo. Makasabot sila sa nang mubasa sa imong pulong, Lord. O makahimo sila apil o panagtigom aron sila mahimong mausa ingon nga mga kauban namo ang mga tinawag. Salamat, Lord, panalangin ang pamilya, panginabuhi. Lord, masuplayan, maayong panglawas akong gi-declare sa ngalan ni Jesus. Salamat, Lord. God, tungod kay nagkalipay ang langit sa tanang mudawat kanimo. Dalay kong kasulay katapusan. Isang gihala di kanimo karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Dalira kayo ang panahon. 10 Sundays na nga wala tayo magkita. Hallelujah. Pero ang grasya sa Diyos, sufisyente na to. Gisustain ta sa Ginoo. O I know nga, doon naman tayo mga cell groups, no? Diya sa online na mga cell groups. Salamat, connect sa atong cell groups para dili ta ma-disconnect. Ma-connect ta pa dayon. Dayon, dili ta mahimulag nga, murag naway nagtagad na to. Una sa tanan, gitagad ta sa Diyos. Ikaduha, gitagad ka sa mga pangulo nimo, sa mga leaders nimo, o sa mga katawan sa Ginoo. Da lang nahigugma sa Diyos, kundi nahigugma usab sa matag-usakan na to. Amen? Okay, manindog ta maigsoon alang sa pagtapos. Hallelujah. Magkita na unta ta karong Domingo, no? Praise God. Hallelujah. Manindog ta maigsoon, patas ato atong kamot, and just raise your hand and just bless the Lord. Hallelujah. Daghang salamat, Amahan, nga langit nun. Puno sa gugma, puno sa grasya, puno sa kaluoy. Tinud-anon nga Dios, kasaligan nga Dios, buutan nga Dios. God, thank you. Taliwala, Ginoo, sa among wala pag-iusa sa panagtigom. Sa gihapon, ang imuhang pulong o ang imong presence may abot sa matag panimalay. Nga Ginoo, naghatag og panahon aron makauban namo nining online streaming. Lord, thank you for sustaining us. Thank you for your grace na sufficient kaayo sa matag usa kanamo. Salamat sa may panglawas, Ginoo. Sa matag usa, Ginoong Dios, hallelujah. O kung doon ang may nagbalatian karon nga sakop sa panimalay o nibisan kinsa man asa nga dapit, unsang klase sa balatian, Lord, gidangop na mo nimo, mituumi sa imong pulong, pinagi sa imong labod na nga ayo, gingin lang ako tanang balatian sa ngalan ni Jesus, mubiya sa lawas karon in Jesus' name, labi na ang COVID-19 in Jesus' name. Rebuke ka mo, biya ka karon sa nagbalatian nga lawas sa ngalan ni Jesus. Praying, Lord, nga magawas nun Ginoo ang nag-negative, ang nag-positive sa COVID-19 in Jesus' name. Usang klase sa balatian, Lord, in Jesus' name. Oh God, ingon ka, pinagis mong labod na nga ayo. Salamat ang unang gituhan. Gidawat karon ang kayuhan sa ngalan ni Jesus. Padayon Ginoo mong gituboy provision tibok simana. Balikon Lord may panglawas tibok simana. And Lord God, salamat kayo Ginoo, protection tibok simana. Batok Lord sa COVID-19 o batok sa tanang threat sa kaaway, batok sa tanang kahadlok kabalaka, gawas nun mi sa ngalan ni Jesus. And we give you praise and we give you glory. Kanimo lamang imaya ganungganan sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen.